Ano ay lang epekto sa oil price increase? Ang presyo sa mantika o harina, misaka og 10 hangtod sa 20 pesos ang matag kilo sa merkado sa karbon. Ano ang report? Ang padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nanakod na sa presyo sa mga ubang palaliton. Sa merkado publiko sa karbon sa Dakbayan Sugbo, 20 pesos ang gipatong sa presyo sa matag kilo sa cooking oil. Upat ka adlaw ang milabay, tag 80 pesos lang kuno. Ang kilo apan karon nahimo ng usa ka gatos ang presyo. Gawa sa mantika ni saka usab ang presyo sa harina nga kaniadto tag 30 pesos ang kilo, karon tag 40 pesos na. Gipasabot sa mga manidahay nga ni pamahal sa ilang presyo ang mga supplier busa wa sila kapilian kun dili umintuhan usab ang ilang presyo aron makaganansya. Ari magid na magsugod gid sa krudo sa atong petrolyo once momento usab yan nasa mudag dala sa atong mga raw materials. Ang karbon ang dangpanan sa masa nga nakugang sa kalit sa price hike apan nakasabot ra usab sila sa kasamtangang sitwasyon. Wala sab sila mahimo. Basta kami, igura mo pud mi makaginansya gamay. Basta lang pud mahalin. Ang asukar milihok usab gamay ang presyo apan usahay mo balik ra usab sa naandang presyo nini. Samtang ang presyo sa bugas nagpabilin, diin ang kinamahalan ang red rice nga tag 55 pesos ang matag kilo. Samtang ang laing premium rice bran tag 50 pesos ang kilo. Aduna say tag 38 pesos ang matag kilo. Kumusta ang presyo sa bugas po dito? Wala ka man sir. Steady rin yapon sa pagpasko sir. May paglihok. Wala sir. Gipanglantawan sa mga negosyante nga mosaka pa ang presyo sa maabot ng mga adlaw, ilabi na nga nagpadayon gihapon ang gubat sa Ukraine o Russia. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.